dugang pang balita. Nanawagan si Vice President Sara Duterte sa mga opisyal sa gobyerno nga undang-una ang pagpamulitika ug unahon ang kaayuhan sa katawhan. Sa interview sa media kaniya ato sa pagbisita ni ini sa Barangay Bigaan, Hinatuan, Surigao del Sur, kaya gipaambit nga adunay mga opisyal nga nanawagan og transparency. Apan, sumala kaniya ang ilang tinuod nga tumong mao lamang ang pagpalambo sa ilang kaugalingong interes diha sa politika. Ato maminawon ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Pinapaabot ko sa ating mga opisyal ng pamahalaan na itigil na muna natin yung pamumulitika at pananawagan nila ng transparency and accountability, pero ang totoong pakay nila ay ang kanilang mga sariling political interest. Yawag usab dinhi ang gobyerno nga ipunting ang ilahang pagtagad sa pagbintinar sa kalinaw og pagpalambo sa nasod. Gumikan dugay nang nagpaabot ang katawhan sa makausaban nga makahatag og mas maayong kahimtang sa ilang kinabuhi. Nahatag usab og mensahe si VP Sara sa mga Pilipino nga dili mawad-an og paglaom nga adunay mahitabong kabaguhan sa Pilipinas. RMN